So asa de mas gilok ang dako ug ang gamay. Asa de mas gilok na ang gamay ang dako. So what's up mga Escalawag? So di atarong Marabilia Beach Resort mga Escalawag kay mangita tag mga random mga strangers para mutubag sa atong usa ka pangutana nga unsay mas gilok ang dako or ang gamay. So, mangita tag mga strangers mga Escalawag. So sa di pa ta magsugod, shoutout sa tas mga nagpa-shoutout. So shoutout din nila mga Escalawag ni Monte Hermoso Nilson. Shoutout sa Ibabaw Group Tabuilan, Cebu from Liluan. Ug shoutout kang Andrio Delica Lojera. Shoutout sa taga Dalid. Ug sa inyong tanan diha mga idol. Ug shoutout ni Marvin Patrice. Ug shoutout sa tindahan ni Ma'am Lisa. Shoutout ni Tiffany Muñez. Ug shoutout kang Christian Palis ug kang Gian Tanio. Ug shoutout kang Baki Elvira ug shoutout kang Joylyn Arsinyal ug kang Colin G. Bulano. Shoutout niyo tanan mga Escalawag. So, thank you guys sa inyong solid nga suporta. So sa katong wala pa ka-subscribe, so please subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa mga kabuang. So unsa pa itong dugayan mga Escalawag? Arats. Let's go. Ako na problema kung sana makakita sa daon nga laya atong amigo. Pwede mo makadisturbo miga, pwede mo mahangyo niyo miga. It all seems so easy. Pwede mo mo-apply lang sa mong content ba, pang good vibes lang, okay ra? Kanang panara mi pangutanan niyo ba? Okay ra. Content lang ganang for content lang, pang good vibes lang ba na? Di ba? So pwede mo ngutanan na. So asa de mas gilok ang dako ug ang gamay. Asa. Oh my God! Bitaw. For content lang ba, good vibes lang ba? Di ba? Asa mas gilok ang gamay yan. Good vibes lang ba? Yawa. Kasalanan ko. Bitaw. Question lang ba? Asa mas gilok ang gamay ang dako? Ang dako. Ang dako. Paano masabi? Nakaswerte ka? Gago. Nakaingon mo ka nga gilok ang dako. Nakaswerte ka? Wala. Di ba sila? Base na yun. Ma'am sa inyo nila, no? Diba? Ang dako. Okay, so salamat kaya. Salamat. Content lang. Pwede mo matanan niya doon. Paano ba? Okay lang. Matanan niya doon. Dota, jamming niya. Matanan mi. Asa rin doon lang mas gilok doon lang gamay. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Stop it. For the vlog, for the content lang doon ba? Matanan na lang mi ba? Sabi ko tumulban. Galing ha? Asa mas gilok doon. Ang gamay, ang dako. Uy, tubo. Ang gamay, murag bati ka ng... Murag... Si Jilanay ka. Oh my God! Bitaw doon, asa man na doon. Matay. So asa man doon? Una nagtarong doon, asa man mas gilok doon. Ang galing mo talaga, bright ka. For content lang na doon, for content lang ba?
Kumbaga natipid. Kamu mo. Luwa pa ginalang niya. Alam mo na sakas. Sa mga kasalanan ko, sa mga kasinungalingan ko. Sakra na gulo. Alam patay. Oh, manangin. Bita. So pang good vibes lang adol, good vibes lang ba? Asay mas gilok ang gamay ang dako. Malor. Hoy! Kanang magayong mga malor. Uy, tumbaga, binis. Good vibes lang ba? Yung saan may kay Baw. No. Wait, adol. Ikaw adol, unsa may mas kuan ko? Kana. Unsa may mas gilok ang gamay ang dako. Kalibutan na yan sila eh. Kailan na experience. Bita adol. Pang good vibes ano ba? Good vibes ra gud wala man ay kuan. Wala Malaysia ba? Wala Malaysia gud. Ingal dako. Sana all. Oh, nakaingon mga dako. Dol nga nakaingon ka dol. Hindi kay mahalisak ko ina naman sila. Hindi kay mahalisak ko ina naman sila. Hindi kay mahalisak ko ina naman sila. Mas gilok eh dol, ihansak dol. So, mas kilog yun ako dol. Tatay dol, gamay bunal dol, takong dol. Ito dol. Thank you kayo dol, thank you lang kayo dol, thank you. Good vibes lang, good vibes. Pwede may mga bahan na, ma'am? Okay ra, ma'am, para among content, ma'am, ba? Okay ra, ma'am. Wala lay Malaysia, ma'am, ba? Okay ra. Apel lang mo sa among content, ma'am, ba? Sa among vlog, ma'am. So, nala may pangutana, ma'am. Okay ra ba? Mangutana lang, ma'am. Okay ra, ma'am. Okay. Nala may pangutana, ma'am. No. So, mangutana, ma'am. Asa rin mas gilok, ma'am, ang gamay, ang dako. Medium. What? Medium. So, ka na nakaingon mo mga medium? Na, ikaw man ang kuya na. Nga nung nakaingon mga medium, mas gilok ang medium. Nga nung nakaingon mo mga mas gilok ang medium. Kaya kung sasanina pa, nasakto pa. Kaya kung sasanina pa, nasakto pa. Kaya kung sasanina pa, nasakto pa. Sasanina, oh. Good vibes, good vibes. Thank you, thank you.